Ako si Rogelio Dalayon Sr. Nagapuyo diri sa Purok sa San Jose Compostela ninyo. Ay upat ka anak o isa ka membro sa NICO Compostela branch. Sa wala pa ko na membro sa NICO, mahimo gyud nga mangutang ka sa mga private traders. Unya dako kayo gyud ang porsyento. Gani nga usahay ang harvest nato dili makaigo pa sa iyang porsyento kung di malason ta sa atong paguma. Namembro ko sa kooperatiba kadtong na ako'y nakuha nga area sa Trento, unya na ako'y tawo nga mao'y nag-contract sa pagkanal sa akong area. Mao to'y naghagit sa kuha kay na short ko mga financing, mao to'y niduol sa kuha nga na siya busing moduol ka sa NICO pamembro dito kay sigurado mangyod nga makakuan ka sa NICO makapasar. Siyempre kung lapad kag area dako pud kag gasto kay naay financing plus mga trabante pa nimo tao pa. Maugyod ang pagsugod sa kooperatiba diri sa Compostela, maupod ko pag pamimbro nako sa maong ko 2009. Hangtod nga nakakuha ko og mga prenda nga ginagmay sa pagkuha nako og mga prenda, hangtod nga ni kumgyog ko nakapalit ko og mga yuta kay sa sinugdanan kining akong area is 1.5 raman. Karon ang napalit nako nga yuta siguro modagan og mga 6 hektaryas. Ako day si Lolita Dalayon. Akong angga, Inday. Niya asawa ko ni Rogelio Dalayon. Nagpuyo din sa San Jose. Sugod pag pamibro na ko sa NICO, nakapalit ko og pick up. Akong umakaroon na ako'y siguro mga taga ng mga 3 hektaryas. Ang akong basakan, mga 1 hektar o tunga. O ang akong limonsituhan, mga 4 hektar siguro na siya. O ang ako apod niya kabindis gamay ang tod karon na apat ko ay nabilin niya regular loan sa kooperatiba tungod anang pag-divert sa kuan sa maong masakan. Pag-divert na pod nako sa kining akong limonsituhan na mga siguro mga 4 hektaryas sa gingan gyapon i-divert na ko sa limonsito dito gyud ko nga sige pangutang sa NICO kay tungod nga ang maong tanom nga limonsito dugay kapag produkto moabot pa og mga 1 ka tuig tunga ang sulod og kaluy-an lang mao nagsugod nako og harvest ani 3 hektaryas nako nga limonsito unya ang 1 hektar mga gamay pa sa pud ga benepisyo sa ato ang kooperatiba kini nagpamembro ta sa kaagapay kita nga mga membro ayaw gyud ninyo kalimti sa paghatag sa kaagapay nato kay dako kayo na ikatabang sa panahon nga kita nanginanglan pangandam kay kita tanan naa man gyud tay pabuton nga kamatayon so dili gyud nato masiguro nga kanang tanan nga panahon atay kwarta pero kung maabot ang panahon nga mamembro ta sa kaagapay dako gyud ang ikatabang sa kaagapay nga nato. Ang ako ikasulti sa NICO dako kay tabang sa mga mag-uuma ba dili ingon nga basta maayo lang ka magbayad kung itatambag sa akong mga kaila mga taga Compostela diri sa San Jose mag-apil gyud ta aning magpamembro gyud ta sa co-op nga sa NICO ba nga aron maka tabang sa atoa nga unsa ato mga problema dali lang ta makaduol niya. Ang ako lang ikatambag sa tuang mga kaigsuonan labi na diri sa Compostela nga wala pa mamembro sa maong kooperatiba pagpaningkamot gyud mo nga mamembro kay dako kayo ikatabang ang maong co-op ilabi na kanato nga manguma kay kung mangutang ta sa mga private dako kayo gyud ang porsyento. Unya kung mangutang ta sa NICO, gamay lang og porsyento o naa po'y mabalik kanato kay naaman tay mga dividends og patronage. So kung naa tay utang, kinahanglan maning kamot gyud ta nga mabayran nato ang mga utang kay para nga dili ta katagman sa maong kooperatiba og mahimo ta nga members in good standing sa maong kooperatiba. Ang ako lang ikatambag pod sa mga kaubanan nato nga membro na sa maong kooperatiba nga unta nga maningkamot gyud ta nga makabayad ta sa atong mga obligasyon sa maong kooperatiba asinso sa maong kooperatiba asinso usab nato nga mga membro kay kanang kooperatiba dili lang na nga wala siya kaniya ato man na kay membro man ta sa maong kooperatiba so kita nga mga membro maningkamot pud ta nga unta ang atong kooperatiba nga mulambo pinaagi sa pagbayad sa maong mga obligasyon sa daghang salamat Nico og padayon sa paglambo.